pabakal ko na sa imong generator na inay. Ay, nanalay. Idinulag ko kay mama. Kaya daw kita ka naman madala eh. Ay man, lay man yan alam ni mama. Ako, pero ang presyo. Ang presyo ko kay ni 9 Jays. Pira? 9 Jays. 8 days. Oh, udyan na tawad. 8 days. Udyan na tawad. Makalong utulo sa 8 days. Ay man yan ita. 9 Jays nga ang presyo ko. 6 days. 6 days. Oh, good. 6 days. Bayaran ko na. Day ko man in mo tao sa 6 Jays. Kapila. 8 Jays nga na eh. 7 days. 6 Jays. Sa gasolina pa sana ito. 7 days nga eh. Mas lalo na. Dubla daw. Dubla daw. Ano tingin parang pasukain nyo dyan? Taminado kung dublado. 6 Gs, City Gs. Oh, pagpapabakal sa kuya. Ano ka maburo lang? Daiman. Ngayon baga napunan dyan, anong gusto sabihin ko mga ano nandungan? Nagpasuka ako naman nalilibong naman, minalibong naman ang payo ko. 9 days. Ah, Ibig sabihin ka, 910. 910? Oo, pigtawad Wow. ko kay 8 days. Abo tao. Oh, 800 ka Nata na. man tayo mantik papatawadan man nga na eh. Saan nali ang generator na Isinulak niya dati mama niya. naling mo na baga? Kaya niya magpinagalan. Naku, nalaman ka naman ka ni may pasahing. Romantic ka naman. Bagong ko naman kang butong mangulag ka magkaparad ka naman. Ay man yan, tao to duman. Busy yun. Kaya nga, dinulog ko mo niyan. Nanoon mo man ang kwarta. Tayo pipabakal mo nga. Mahal ba kang generator? Ratat ang WBG sa Yun sa, ano niya, kung dahil man nagpapipisilan sa pagpapakal. Madali na mapapakal. Paparato. O mabayad na pala na mo pa ititaw ba na? 6 days. 610. O lugi ka daan. Lugi, mapagano mo kang pagpaasan ka? Sabagay, ano mo lang kuya bot? Sa'yo ka malakalik yung generator na? 6 Gs. 610. Dahil lugi mo man ang baga siya. Asais kada bulan. Asais kaya 10 bulan. 6 days. Asais kada bulan. 10 bulan yan eh. 6 days. 10 bulan na ano. 10 bulan kung hulugan. O hulug-hulugan pa? Oo, suro size. Kaya nga 6 days, yun na naman iyan. Oh. Iya ko, pero ang presyo mo kayo nita, kung medyo okay sa'yo, may tao ko na sa'yo mo. O dublado. O sige, nadalahan na ini oh. Dublado. Day. At ay tao mo lang, presyo mo, 7 days, ulit dublado na. Ano naman yung sila eh? Igwa. Igwa pa. O kaya mo. Tako, dubladuhong ko na. 6 days. Ako ang mapakal ka. O dyan na ako. Ano ko? 6 days. Sa'yo na, pakabakala ko kayo na eh. Ibabarabad ko man sa nandyan. Ibarabad ko sa daga. Di pa bakal mo gaya kinalit. Duman sa kimama niya? Oo. Mid-video na. Tapos sa'yo baga. Nata pareya sa generator. Sabagay, yung mga ganyan ko. Hali pa niya ako ng Japan. Pinadangan to di pa ding diso. Yan. Oo. Natanan to dyan diso nantig. Muna, di ko man istorya na pinabakal niya. Ako, nabihan ko na siya may pasay niya. Kung akin mo, pinabakal sa Dahil kuya, nalugod, sa mo. iuli ko na sa'yo na. Uli ko na sa'yo na. Bahala na tong kami. Bahala ka ba?